Karong buntaga sa spotlight ang mga kapuso hisgutan taon si mga pamaagi aron mapun-an pa ang atong income ug labi na ning gibuhat karon sa usa ka nurse ni siya mga kapuso apan karon sakop na sa academe OIC registrar sa usa ka eskwelahan. Nag-part-time ni siya pag-customize og lain-lain nga mga items. Giunsam niya paghimo ni mga kapuso kung sa inatabang ini sa iyang panginabuhian. Makauban nato si Ma'am Divine Grace Maligaya. Hi Ma'am Divine, good morning. Welcome sa GMA Regional TV Live. How are you this morning? Mayong buntag mga kapuso, ako si Divine Grace. Malipayon kayo kurong buntaga nga mopaambit sa ako ang ginagmay nga mga produkto nga pwede magka-extra income. Pinaagi sa pag-personalize ni ini, sama sa mask nga naa sa ako ang likuran. We learned that you're a registered nurse, Ma'am Grace. Are you still connected with any institution or gi-full-time na nimo ni Ma'am imong pag-customize sa lain-lain nga mga items kini imong business? By profession, I am a nurse and a teacher. So I am connected in an institution for more than 10 years and I'm happy with it. So doing personalized items is just purely a sideline since I need an extra income, especially sa akong part that akong mama o papa both are bedridden. Sa wala pa sila ma-stroke or na bedridden, kugihan kayo ako ang mama. Aktibo kayo sa pagpaninda, mao na iyang panginabuhian sa una. And then ako sa papa, mag-drive o depaseroan. So, nindot nga, ang akong pagtubo, nakita ko nilang kugihan. So, ako po, maski na ako'y trabaho, nga full-time, ganahan ko nga maka-extra income. Kanusa ka nagsugod, Ma'am, sa paggama ni mo mga personalized nga mga items? So, nagsugod yun ko right after na-stroke ako ang ginikanan. So, early 2015, naghimo na ko mga personalized items. So, dini ko nagsugod sa akong personalized keychain. And then, katong sugod sa lockdown, sometime 2020, dito na sa ko nakahuna-huna nga mo level up sa akong mga personalized item. Starting atong naghimo mi og improvised face shield para i-donate sa hospital o sa other agencies. Dito sa ko nakahuna-huna nga butangan na ko og mga nindot nga mga message ang amo ang face shield. So, ang katong ako ang gibuhat ato nga time kay gibutangan nako ang face shield o God bless you nga mga stickers or decals. Doing a full-time job, maadlawan Ma'am og kining imong part-time business og magabi kumusta man dili ba ni kapoy para nimo ni imong schedule? Doing full-time kung ganahan jud kasi mo trabaho maski unsa ka busy, di ka maka-feel nga kapuyon ka. Sa unsang pamaagi man ma-manage nimo imong time inimong tanan nga mga buluhaton? So I always write the needed things for that day or even for a week, and then from there I have to decide where should I prioritize first, and then what are the items that I can delay. As a nurse by profession, Ma'am Divine, na mga sama nimo nga ni trabaho gyud sa gawas gumikan sab sa dako nga offer, of course para nimo unsa man, would you rather stay here or open ka sa possibility nga mo work abroad? Kani nga pangutana ba kumon jud kayo ni nga pangutana sa mga nurse, ano na pa man kadinhi, sayang kayo ang time. Dapat na kamo gawas, dapat na kamo larga aron mas dako ang offer, mas nindot ang imuhang kahimtang iguli nimo diri sa Pilipinas. Honestly, being a nurse, I for one really hopes to work abroad before 2014 or before na stroke ako ang ginikanan. But after sa panghitabo nga na bedridden na sila, murag na ako'y guilt kung mobiya ko, and then para sad na ako, I think makakita ra gyud og mga pamaagi wala na ka diri sa Pilipinas. And in closing, Ma'am, kung doon na kay gusto nga ipaambit nga mensahe sa atong mga viewers rong buntaga. So before I end, allow me to say thank you so much for being with me this morning.
I hope you have learned something out from my personalized items, and of course, the story behind my crafts as to why I am doing all of this. So, it would mean one thing. You have to know your motivation. Nganong kinahanglan ka mangita og sideline or extra income. Kana gyud ang pinaka-importante kay dinha man nimo masukod ang imong kaugalingon kung makapadayon ba ka or dili, kay it will always start with your willingness to do certain things. Ikaduha, you have to be humble enough. Di dyan na malikayan no nga na ay mangutana si imuha nga ngano magbuhat pa man ka ana nga na naman kay trabaho. So ako ra sang isulti nga at least adunay oportunidad nga maka extra income kay aron makatabang-tabang pod sa panginahanglan nun sa balay. Third, you have to discover your hidden talents. So, pasin, oroy, ganahan kang maghimo-himo sa dinha og mga something nga craft nga interesado kayo ka. And then, fourth, for me, nothing is impossible with God. So, nagtudyog ko nga muhatag lagi siya sa imuhang gusto at the right time, in His time, and then tanan-tanan iyaharag yung pagbuot. So, you will see the goodness and the great things around you if you believe in Him. So, thank you so much. I hope you enjoyed. Daghang kayong salamat, Ma'am Divine Grace Maligaya.